Ako'y ila ipangaligo hinuuning gabi na. Maurag ng mga ting kaligo tara mga bata buntag man. Gabi na mga kuan ka mo ugwa na inyo dugo. Magsige ka mo pangaligo anang magabi dugo niyo kuan na lang 20 na. 20 na lang. Unsaon na og maadlaw. Busy man sa laag sa taman. Suko mo kita ko maligo. Nanangit ba ka nga maligo kakatong uwan nga iskatado ra di magani makabasa sa imong banahian. Banay, kasi banayan na. Putin. Lulus magdungo ni ako mga sakop ko ni apoy panuway karon pa mo abot. Panuway uy. At saan ni mga liog kay aron ako nalay mabilin isa. Ngaro karon pa ka maabot. Bike mo na siya. Walang nasiwa ko pirok-pirok na istorya ba? Si pirok-pirok. Kadang langga ba pirok-pirok? Para ako kasakit na ni akong mga tuhod. Wapa ka na kahumantik, nahurot ang iskabalde. Nagdalila na sinalibo lang. Dili dugay nga ang buling anak iskatukaw man. Way lugod-lugod ay. Labo naman. Sabon ra, way shampoo. Lugod-lugod ako og naon sa tong anak gidab kay ikaw may nag-drive sa bisikleta. Ako nagunsa. Bakit na mag-parking na may ibanggaan na may kalit. Diing parking? Ito ila dudong. Wala ka kontrol ang babae, wala ka brake. Layo nga ka sila nga ako ibanggaan. Buang dahil siguro itong bata at nag-drive magdili, siguro makamao. Bako pa siguro. Anak, Jomar kay mga ang bugila meron, pangadag ko tang ingon rag puto kadag ha. Tinuod mo na. Muna ako kaya makakita gani kung magbike ka mo. Muna ako giingon kung magbike kung mga disgrasya. Malargo na lang kayo na mga balik, mga okap, mga unsa niyang seko. May kwarta. Saon man. Mag-antos mo kay og dili pa mo, wa man mga balik sa sugo kay og nangabalik pa mo sa sugo. Ay magkara-kara ko pag-utang oy. Asa ko dapat makautang. Kit-kit sa kung sa mga kadya naglaba. Basa-basa kit gani haraman ka grabe na sa pagkaliguan na hinayak. Kulos mga badlungon, mga tagik-tik na out. Mga katik-tik ni ako mga sako pulos badlungon. Ug naa pa ko'y sakit nga high blood, gi-atake na ko ay. Ikaluyan lang sa Ginoo kay 100/80 ra pa ako dugo. Ma-high blood ra ko kung wa ikapalit og kanduay. Sa? Sa maron tingog, unsa ang pagkabatay ng ato ko ande? Tulog ang
napagaw ta. Ano napagaw man kung sa may imong trabaho nga napagaw pa nagkanta og nagunsa. Ay, na, ang sarap na, ay blood kay, may kwarta. Anak na mga angol ba? Bisong ko nga mga bilde arabay kutsilyo diri na. Kaya nagsingko, mag-iuya pa daan, bago mo akan. Dili pa ngayon 5 arabag. Okay ko na ngayon ni Moron. Isa. Chichit! Oh! Nagunsa man ka wa pa ka mahuman? Iko! Natulog ka manabon? Oh! Bantay ini guwa diri og diwala ka mapara sa manok ka og isa. Maura gani Japong kulura na. Piang. Tarong lang. Tanaw ni mo, rasan mo. Maura sa siguro ni siya kay mulaan ka siguro ni. Ikaw, oras na mga kayo ng nagtaduay. Alawag. Labo kay mo lihok man. Kamo di mo manginom. Tandugay pa mo mata. Dugay mo mata. Ako magaling mata rin. Ako arap. No may laki nilungag ni mo. Kaya di mo bulbulungag. Boy na mo. Inyong padahian wa pa mo kay balo maglungag. Ako rin katuluan. Uy, inahanglan pa mo di ay magpatudlo. Dak ang na bahala mag-aso-aso. Butot ha. Kay pag Nana, hindi mo nagligo. mo nagligo ang nakubuo. Pinawayan man nga apuhan mo eh. Kaduya. Buot lang ito na sige. Gamay o kulong pero di masyugo. Maayo po ito. Maayo po ito. Dako. Unsa? Unsa pa kwenta dako? Huntok na magaling ni akong bulsa. No. Di na kwentahon. Be, kaya kong tubig. Kaya kong kanduan. Tubig na lang. Bugdong. Na. Ngalig mabuak ng butilya sa imong ulo. Hindi mo lang kamutihong. Nalala ko. Okay. Namuti man. Oh, maayo gani kay naputi. Anong baso isa? Ra. Oh, may isa. Nanay. Isa na lang nahurot mga buak. Lamaya. Muna karon og naay mag-inom, magkuan ako og mga tinapa. Ano yung ko eh? Masiyo sa tinapa. Lagi, hindi na ako magpabdi na ako ipagawas ng mga waso. Sana kay 5 lang. Wala. Mga ayok na kaya akong kagsingko, nakaw na kang crispy. Palit ko kung sa ba? Ingali, baya hiwaon ko hino ng imabubunglan, hinoon rin na. Ay, kukin di ba?
Candy. Tungol, bigay ka na. Ang kwarta, dili dala sa matayon. Unsa ba dyan nga waman? Tanong, Maurat tong Jay, sukre to sa imong papa sigarilyo. Itigom-tigom to kay kuwang pagtada tong Jay sa tubig. Kay 20 man. Na awa mo mainom man kuwa may 50 di ipalit na lang bahala ko tubig pag inom mo bomba. sa Tanduay. Halit tayo na. Walay mahal-mahal. May arabay si Tenta. Si Tintang. Pag 20, Unsa sa 20? ang tubig. Napalit na magtanduay unsa pa may 20? Bahala ko tubig unsa dai tanduay. Gani alam mo na. Ayo gani kay nagpahilot si Lino. Mayroon tanag na ay mga kabuhion. Ito nga yung blood. Inaana po ipalit ng tubig. Mata ka, ate Kiyon. Wa ko makaato kang ihal bitaw. Galimot ko. Sa Colboni. Oo. Kabre ka. Basin ba yaong bapuwas hinuunang di na hinunang mainom ka na. Tang duwa na rabay lain ang baka krak! Bantay o bapungil yun ang kung ani ate. No! Ako. Maayo at. Wala na. Wala ko, be. Dahil sa udpat, maabrihan yun mo yun. Nawa, kayo mo siyat ako. Huwag mga yung Pepsi. Oh, gini ka. Salamat. Di ko alam kay player ko, kay bawal nga sa volleyball. Eh. Kung saan naman yung dahil sa magbalibol na kalitan ka na ako. Tubig. Misty. Ha? Misty. Crispy? Misty. Misty ba nga juice? Bawal na. Pila mo ng niste. Ina nagkampak. Pila ng niste. 20. Na, Jesrali. Ato na. Doon, nakabuong. Hi mga katitik, mga kamong vlog. Naot ka nalingaw mo. Amping ka kanunay. Bye-bye. Bye-bye.